El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Halo. Asus. Hah? Ay, tawag ba ko ganiya, ging? Tawag tiga dito ganiya sa kuan. This is Angela. Angela's Powerpuff Girl. Powerpuff Girl. This is can I buy? I wanna buy a toy. Unya na. Ha? Oo. Tay. Kuya, wala ka ni apil? Kuan, ganito ko mas Sige. Oh. Arnis. Wala na ka ni karatudo? Ha? Kapuyat ka. Asa ni mo hang slipper? There. Tay. Human na ka? Tay. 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 Can I buy these? Oo, unya na. Also Blossom Bubbles and Buttercup. Ingnos na nanay, unya na may time ta. Ha? Panangin na ka kuya? Ang saman, nangin ka kuya? Magaw na ka? Ayaw, tawga, ato arito. Gani. Ganahan ta gani ko moapil. Si Mamba, si Ma'am Kwan God, Ginalyn. Iko nga, to mas Janet us Ma'am Levi to dito. Apil ta dito. Ha? Aholat on ra. Aholat ra ko na to. Sige na, hulat na. Oh. Ha? Oo, na ako dire, oh. Si Angela ni apil magani si Angela tay chi lang nga, oh. Oh, you join. Join dito para pwede ra man ka mo join. Na si Angela. Mo lakaw na din sila. No, naka-join magani si Angela dito. Tay chi. Ano ba? O nya na. Ubayra ta nya. Ay asa pa ko? Dala nimo? Ha? Ay to dito. Lagi, naay mo pako-pako. Corn. Yan, water. Para ba kayo inom tubig? Ay imon tubig. Asa ni mo ani? Green or ang slipper. Yan. Slipper. Kuasa mo slipper dito. Kuasa niya yung slipper ging. Wait sa dali kay kuha na ko tong imong pako. Wait here, ha? Just wait here. Ayaw na ilabdi kay kuha na. Dili na stop here, ha? Just wait. Just wait. Wait lang diha. Wait naman. Dili ang kuan imuhang usana pako. The wings. Unya na paglabas. Batay. Ha? Wala. Uma naman siya. Di man good toy. Where's the toy? I saw Angela just buy a toy. Angela just buy a toy. Ah, teacher Jen dia. Ha? Ang Dua ka? Usara. Isa pud ka boto. Ah, wait gani me. Napay gikuha. Karon Rasa mana? ay ilahang kuan. Ilang Halloween na kuan. Wala lang. Tetap tidak langsung. Uli ara buta na dia. Istek keluar na. Tiglohon na ni. Hapit na mapili no? Pila ra man katuyok no?
Ha? Hindi mo lang magkatuyok po. Kalagalag. Yes. Sa pula yan, mas ko na po tani. Yung siya, si Joy? Ako tayong nun. Thanks. Alas 6 man. Sa? Kada Friday. O ugma. Friday and Saturday? Sige, ugma. What time? Alas 6. Mag-yoga din rin. Yan ay maglakaw dagat. Ya, pwede pa, Kwan. Pwede pa mo habol. Pwede pa manggod. 6:30. Magsugod lang. Pwede ra manggod mo apil, bitso. Dapat ko isang barkada po na mga apilan po di og tai chi, wala man ka-apil ron. Asa na ko ganjan. Janjan po to. Ano na Halloween, putik lagi na siya. Ilisan pa kayo na ko itom. Pitalanan pa ni itom. Sprayan. Sige, Ma'am Jane. Kasi kuha na yung albino Albino nga niya. Itom kay ba niya? Puti ubo. albino nga kuha. Pako na di ay. Albino. Okay. Nan. Thank you, Ani Jan. Oh, lagi. Walay Kwan. Kusa mo, mana ka? Mana ka ya? Gani. Eh si Kuya. Asa, kini? Kuan. Kanang pag-eskwela na kuan. Pag-eskwela na ko ning laki. Anya paghimo na mo aning bayi, kinahanglan mo mabdos karon bulan na kag sunod bulan laki gyapon kinahanglan karon. Kuan. Can I go to James' house? Yay! Onya na sa Oo, sako. Sakuan ra ko ta sa Simbrek. Sa Simbrek ra ko sila ni James. You can borrow. Unya na day. Unya na saka. Wala pa gani. Kumana ka? Are you done? Okay. Labi kayo ni. Bantay mo na manginjan ka, Ugma, ha? Oh, sige. Kuya. Oo. Yeah. Kuya. Oh. Bye, Angela. Thank you. Uy, halag yan. Asa mas papa? Aw, pre. Samson Radio ka. Yan, niapil ka ni Kuyog ka Sibo, wala. Wala ka Kuyog? Sa Sibo? Wala pa tayo. Aw. Ay, anto ba? Oh. No, ihalay lights pre sa kup. Oo. Ito bang truck Mga ko? truck gani, oh, para gani sa imo ha, pero may bayad na ilahab sa sila diha. 30 pesos. Jeep, kuha na akong gigamit ani Jeep. Angela. Let me borrow. Holam. Iuli na daw na. Oo. Ay, suro sa tatay. Oh, am tuyok sa ta. Fire. Jeep. Cosmic akong gigamit ani. Ay kung siya pagbayig laki ba ko. Oo, kay tinod ba na kay laki man. Ako ginasjoy nga kinahanglan karong bulan ka mamabdos kay sunod bulan laki gyapon kinahanglan karon kay bayi. Patay kay na mabdos mo pud siya bayi gyud. Saan niya nakabayo? Uli, magulang. Kaya kayo na nakabok pero bayo.
Ate Chelsea. Ate Chelsea. Congrats. Congrats. Sigo Santo. Sus, gamay na lang man mo nang bilin sa mga karaan, no? Tala. Sorry sa tat. Ayaw na. Gusto ko yung paliton. Kasing naasi ni Sharon. Kasing naisi. Wala po gata ng Okay na. Sige na. Kinsa may tawanan ninyo nag-practice? Kinsa may nag... Oh. Lagmin kipatay pa to. Mabang ka na dahil 30 pesos. 1 hour. Wala, 1 hour. Expander. Kuan, kanang... Kinsa may nagkuhan sa inyo ha, karon nag-lead? Si JM, si Chelsea, kinsa pa? Marba. Lagi, dagan kayo ng undang sa karaan. Si Grace White. Oo, ang kuya ni Terdy, wala na. Ang ate ni Terdy, si She, wala po. Wala si Terdy po. Oo, dili na kayo active sila. Sige lang, good na. Basta ikaw mo, padayon na good mo. Ayaw mo pagundang. Bahalag, pasag din ang belt. Kaya ka ng belt. Basta nara mo yung chance nga makuhan mo, sakar good na. Ayaw mo. Buttercup. Buttercup. Sige Kasing mo labay ni mo. Ayaw, adili mo guna ilabay ni kuya, madahag ilabay. Original na yan. O niya na gel. Kuwan pa ganin ni kuya. Gilantaw pa ganin ni kuya. Ikaw ba? Dali ko kakaayo. Ayaw na. Kaya naman gula ko ni kuya. Ngit-ngit man nilaya eh. Nah, you have light. May gani kaya nung light hayag. Dugay-dugay na may probuyag. Dugay-dugay na po biya ni isang light. Kaya 2005 years na. 5 years na po biya. 2016. Oh, 23. 2015. Oo. 2015. 4 years na po na yun. 2015 ang Oo, mag-summer, dagan kayo mag-summer kaya walay klase. Pero pag after sa summer, naman lang ng buwan. Dagan po. Oo. Ang mga karaan, asa na ka to. Si Brenna. Oo. To siya daw. Oo, part ya po. Davao City na. Sa Mindanao na ya. Nana sa Mindanao. Ang Davao. Naman ay Davao del Sur, Davao del Norte. Napoy Davao City.
Ana. Abot kong Ustela Valley. Oh, na po Compostela Valley. Si Rilo maayo kayo ano. Dagan ng mga karaan nga wala makakuan. Wala mo lahutay ba sa karate. The Davao City is also Compostela Valley, that name. Oo, sa province sa kuan, sa Davao del Sur. Oh, Davao del Sur o Davao del Norte? Pwede sila. Water cup. Ug mara ko mo bayog iced tea. Hindi mo ko ganiya. Sa Ugmara mo? Na naman ta ko dito ganiya sa asinan. Ugmara mo? Bayog iced tea. Honey blend, apple blend. Okay. Okay. Yes, sir. Honey blend, apple blend. Yes, sir. Oh. Oh, basta di ka mo tapad na ko ron, sir, ha? Sir, di ka mo tapad na ko ron, ha? Ato kasi yung bed. Good time. Ikaw, di na ka mo tapad di kape po. Wala tapa. Hello, I'm Buttercup. I can fly. Buttercup, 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 Buttercup. Come on, Buttercup, fly. Buttercup, you can fly. Buttercup, you can fly. Buttercup can fly. Hinay raman to yung dagan. Hinay raman to yung dagan, King. Pero kusog ragod siya. Kaya hinay man po kaya itong dagan, 20 ragan. Oo. Oh, lasmogan sila bitaw. Buha nga to eh. Buha nga bitaw to. Usaga na na. Mga tao tayo. Dagang kayo. Sa GTA 5 na game ba? Right. Oo. Ako is estudyante nga napusa sa nakuhaan sa ilalom na win. Oo, na daganan gyud. Na kanang mga kuan ba nayatakan gyud ba sa ligid ba? Oo. Mapatay gyud na. Oo. Nara po nabuhi kay kanang kalitra pod nga kuan dili kay na mabugatan. Okay ra pero kanang mabungguan gyud ka usa ka maligsan, patay. Buttercup, we can fly. Fly, Buttercup. Yay, Buttercup can fly. Smoking sila smoking. Yay, Tatay, Buttercup can fly too. Yes, he is a Tarkoffer. Tarkov girl, save the day! Buttercup girl, save the day! Save the day! Save the day! I will save the day! Then, who's the bad guy? Who's the bad guy? I don't know. I can fight now. Back. I can know the bad guy. Okay, I'm driving a truck. Driving from the box shop. Driving a motor. Driving a motor. Driving a motor. Driving a motor.
Oo. Ako magubog-ubog na. May inom. Basta may makakainom. Hmm. Nabubol ka na sila. Hmm. Dili tanan bugoy. Pero daghan ang bugoy. Dili tanan hinoon. Pero daghan ba? Na po yung mga buutan. Hmm. Wala ta kabalo ana. Wala ta kabalo. No, yung tao kayo niya, ningkamot tao eskwela, ikaw paningkamot ko eskwela. Dong naagi provide ang katanan nya, di nimo gamiton. Sayang ba? Nya, unsa may mahitabo nimo puhon kung dili uli ka magtuon. Wala kay mayong grado, dili ka patsaka sa imong kuan. Pang-ambisyon mayo, ya. Ambisyon. Kung naa kay dream nga kapait kag mobile house, pag ako imong balay, pang-ambisyon ug maayo. You study well. Ayaw ra dili ra kay dula, dili ra ba puro dula ang imong nonon. Tay, murag baho. Tay. Mabilin ka. Tay. Murag baho. Dili maputol pero mabilin ka. Maputol kung maigo ko ano. Kung makapot ka di man maputol kay mo ana magka pero mabilin ka sa ka sa mahulog ka sa motor. Pero kanarang ana na ba nga kanang dili paubo ka. Oh, kung kusog kayo ang dagan sa motor, maputol ko na yung mga motor, mabali. Ana ang lift tay ba? Oh. Ana Okay ra. Mo-touch ka sa leaves, okay ra, kay humok naman ka ng leaves. Pero gahi mo ma-touch, ito kang kuha niya, kusog ang dagan sa motor, sakit po kayo mo kamot. Gusto mo ka lugar. Alam mo kayong moon, kada kayong moon dayo, half moon. It's a girl. Kan dia okay, dagan trees. Kunin siya kung hindi. Ganda. Kita to na ako ganiha. Kawag mga ito na ako ganiha sa kuan. Abi na ko mo apil patug karate. Ambot sa dago ito. Kita na ako to Grace. Pengon mo to dito na gani. Nilabay dito sa kuan judo. Pero kuan pa. Pagkuha pa na ako kay Inday. Mga alas 3 pasado pa to. Katugo. Oh. Pagkuha pa to na ako kay Inday. O paghatod na kong sudan ni Inday ganiha mo hapon. Mudto. Abi na ko moapil magapilan pa na siya karate, wala na siya kapila karate. Sayang. Si Grace Brown wala na po. Busy naman si Grace Brown sa iyang klase, study. Summer. Ambot, basig mo apil ba? Si Bren na may wala na gyud ka balik, ha. Oh, mudaga umbot ko depende kung balik ko mga karaan. Pag summer mudagan na, mudagan pag summer daghan kayo. Di na sila sa summer, magdagan na ang kuhan mo, apil. Pero ang problema, pag human sa summer, kaya ting klase na, di na po ka-practice. Para ito nila Jeffred, kuhan naman to sila, kanang
Hmm. Si kasi itong nga naman. Si anak ni Mark. Bayawa. Si Draco. Draco. Wala na ba si Draco? Gamay lang na mabilin. Wata kabalo. Baso lamang mo practice ko sila para mabalik. Summer kay kung ano man ka nang wala naman ay klase. So walay klase, pwede na sila maka-apil-apil. Unless kung nasa bakasyon sila. Kasi sila lakaw sila bakasyon, alis sila ka-apil. Sayo ka matulog ni Aling Stanley. Save the day. Wala pa sigahaang sa kuan. Wala pa sigaha sa plaza. Gasuga rin taon sila og kuan. Wala mo good. Hindi mo good off. Sige. Wala ko kuan niya. Abre. Buttercup. Kato ko sa bayot murag na apa. Wala ka apil-apil kay mga tournament. Chelsea may pambato yun. Wa mo gini mo biya. Kato mga anak ni kuan ba sila ni Sean og si Che. Kato mga anak ba ni si kuan ba to may hardware ba? Anay auto parts. Axe Enterprises. Wala naman pud kayo mo kuan mga bataagod. Naadiri. Nadas Kaya kuan. batch ka na mo sa amuang batch nga katong niaging summer man me. Wala na ganit pila lang mi sila kabuk na bilan wag kami na lang nila hutay. Kami charita. Yung klase mga Sila kuya ginakon ko nga ayaw gud mo biya. Kuan. Ginalagi ko na siya nga karaan ko na siya nya wala po siya may yellow belt. Ko sige ra. Erag. Importante nga kabalo ka. Gini siya lingaw kay si Fredo ani niya ni kuya kay pag primero good. Diretso gud siya kuyog sa mga seniors kay interesado mga siya. Isa ka sa miran 14 days siguro to. 14 days. Pito ka kata. 14 days to straight. Kuha. Biatis bari bata. Puto ganay. Karon tayo naman sige practice. Puto pakuyogon lagi siyang Fredo. Pakuyogon lang lagi niya kuan. Kata re ato kuan. Naman lagi mga inani na pud mga tartarak na diri So na pabangan? Pabangan, 30. 30 ang 20 minutos. Pangwasag yun. Ada. Lingaw po kayong bata po. Lingaw ganoon. Sa balay nga naman na gipambitay na ganito. Dili na. Mga inana. Dili na matagad yo. Tagad. Naman din ako bata. Naman tay katong di battery. Alit mi dito. Kuig na ko ato si Richie, si Kenneth nga artist. Dala na ko sa Bacolod. Ayaw na sir.
Ayaw nang, di ba tiri, kanang musikat kay para si kuya mo exercise. Ay, sus, matamaran mo bata, alam mo, ako to yung ipalit. Sikat. Sikat. Oo. Dapat itong bateri. Nakadaot sa bateri lang. May kadaot sa bateri, wala na. Sabol na. Sa motor na. Sabol na. Sabol na. Pero katong sikat, kay ilis sa kadina. Kadina ra gud og in kaso ligid. Maislan po nimo tong ligid. Mo-convert mo nimo tong ligid na makay mapalit nga mga kuan. Gamana po sa para sa tugod. Kay lingin naman to. Lingin naman. Plastic mo to yung ligid niya. Gibuta guma pa sa tunga. Na yung guma sa tunga. Kuhan. Anto doon pa. Hindi lang lagi magamit. Mulapaw naman ang tuhod. Muana, sikat. Yan na wag. Janet. Hello Jan, di ako sa gawas. Di ako sa gawas. File. Kumana mo? Sila Ariel, wala pa. Humana? Na day. Humana day itong bayin ako. Oo ba na? Ang pako day, kayo na sila para sa United Nations mo. O Halloween. Ako pako itong idalang. Manda ko no, silang Ariel. Naday ka diha. Abin ako si Corin na itong gawas. Ay, kuha ko kay Dega ko kapoy ko. Happy Teacher's Day. Thank you. Wala pa, naman ko kuya karate. Good pa. Si Kuya mo, wala pa si Ariel. O si Kuya, Angela, humana. Ngapin sila si Ignasan nila niya. Oo, na. Si Janet, kinapil ang pong tai chi na. Ganahan din ko papel. Apil, good. Inig-practice mga bata. Apil ka kay para ma-exercise. Oo, na. Janet, pag-practice Angela, apil po siya. Bago pa rin siya napil. Oo, bago pa. Sila ang Ma'am Libby. Ma'am Libby ba? Libby ba, Portugalisa? Apil na, na niya. Gato ko mga batan undra na. Kaabot na gid sila international ba? Ano? Champion ka mo sa Chelsea? Champion?
gold gapos chance ni. Ay kan. Pambata kay Fredo. Kay katong uban wala na galing tong uban ba. Napa na to. Kaso Uban mabisi lagi sa eskwela di lagi ka kon. Kuan magbuka kay kanang may klase ba. Nya. Sama tong kuan. Oh, nya. Pa higher year na. Wala na. Pwede na kapansin man. Disur na kayo. Iyo kasi ito kan. Si kato sila ni Grace oh. Mga katong nang mga nag-orange na to sila nag-green. Wala naman to kabalik yan sa yung mga eskwela. Alang priority ko eskwela. Busy na. Si kato sila ni Doming katong mga akra na po din wala lagi disod lagi siya wala na ko kuya pahuway ko kay di na madala ano yun ba Kuan ba kung gani eskwela ya padiaron nga kuan na kayo grado. ambot na ko itong usa tong gihatod gud niya diri nga iyag anak niya gud gihatod sir anak ko siya alas kuyog-kuyog na ni kuya dito dire pa wala pa ni mag ayo ambot og nilahot tay batawa mo ano ko kita gihatod gyud papa ba dire kuan kay interesado po ang anak ni murag maulo-ulo ana dugay po to sila to kuyuga sila Domeng kato sila ni kinsa tong mga tumurog bayoton ba matay ka tong bayoton kay bayot dito si sa una bayot kayo Si kuan anak ni Benjamin. dili batan on pamanto si Kian kanay isa nga kulot buhok nga murag insikon nga nangapil to sila murag mga tulo siguro to sila kabukbayot Karong. matay karon sige kuan matay kata di naman sa nimo bayot ng taon umukrate di nakakakita bayot matay maayo harabag yung kaya po Dali ba sa maulo ko? Umok ng lawas. nya mo kuan biata to mo split Okay, bayot gud. matay kita pagpatid taas makikpatid na-develop ito ni Fredo na-develop niya maayo kami nga biyernes na lang man may makakuan yung mga bata Kami driver ni Unya, kami may Sabado. wala na ganit may Sabado kay manimba may Sabado kahapon wala na pero at least naara gyud ba di ma-continue sa gyud ang kuan di ra sila mawala kay di ra mo limot kay Engko ayaw ra na huna-hunaan ninyo ng belt ayaw ra huna-hunaan ninyo ng belt importante kabalo mo kay kanang belt paspas ra na kayo kay kung may buot na gyud mo paspas ra para kato sila gud may mga buot na maguto sila Doming sa una di paspas kay gikan gud sila sa wala pa gud to kay yellow paspas sa kay sa kuan oy belting orange gud dayon to sila dito orange ng green Murag mga pulis wala. Wala mo na siya. Si Eli bag si Pete. Murag mga pulis. sprayan daw ni Black ba sila? black sprayan ni black Angel na sabi ko na. Kana na lang abi yung tomato. Sprayan kanira. niya angel. nya kuno ni yon ni Black na siya kay black na ilahan. black fairy na sila Start! No, Pio, down lang. Nay, buttercup will save you. Ano yung belt? Nay, si Eli ba? O si Pete? ay yung belt wala pa Murag mga pulis. You say thank you to buttercup. Ba? ipahula mo siya ni Angela anang iyang buttercup angkol alam siya Debe ser famosa. El mundo tiene que ver su hermosura.